Yeah. Sa Punto Festival, nagsaba para sa mabot na dula. Bye. Pero don't treat this as your sweet victory. Kung naman ka pang warm up, o parehas na as battle rap ang bukod. Mataway at raso. Nasulat din nga katahabahin agis pagtubo. Kami ng wet pa, buti mo mag-gets ba? Kasi mo narekta, kaya gamitan ng Kalawang saraw kakahagtama ni mong utong. Hindi ka pa doon. Kung ikaw Silbi ang kalabaw, mahina kung kumayo na pala. Pag ako nakapulgir, di ni madotlan sa imong Doks na kita, radyo duha. Nagsapo na ta. luwa sa atubangan na ay venom ni mga way pamatas at kaburuhan. Anyo! Mga linya na akong makabasa, ikaw kami sa paupo ko. Ako nakit ang papakaupo, ako rin nasudan na ka, maulaw sa nibig ko. Unsa ang ganap, heads up, magpapiling solido sa hepa. Iyaw, diskarte, Ibangan natin, dapat siya sabi. Kay tumudo, kukulangin, huwag ipilit kapulin. Ibarel? Ano yun? Hindi naman ang po padulong, di na angay mabuo. Mabaigan sa banita na na amang nagati-happy pagkadaglan sa lugar. Sakit ko na yung titik, pero pangit, kinahinayon na nakagpatay. May mga pag naitista, magpadik-magic sa dalan, na magdala-dala ang baksan. Minawa ninyo ng iahang, inahang inustong iyahan, di ba makainom og sinakbars kung inyo ng malunggan. Okay, respect the MC. React accordingly. Sila mga lines. Judges. Mitsuya. Christian. Ikaw bro, isa. Don, judges ka? Isa. Okay, si Brian Munich. So, Christian. Yeah. Sa Punto Festival, nagsaba para sa mabot na dula. Pasalamatan na to, major sponsor, Kalinaw Local Brand PH. Salamat sa perbing suporta. Search niyo ilahang page, mga local clothing, sulit kayo ng mga local clothing gikan sa Kalinaw. Tanawan ninyo ilang page. Sabi nito kalimutan, Off-Trades. I-search na gyapon ninyo ang ilang Facebook page, makita nila mga bagong design. Off-Trades, nindot gyapon kayo, paliti ang ilahang mga tila. Search niyo na Off-Trades, local na kayo, tira sa itong away, local, Valencia. Suportahan na itong mga local product, uwar na, nasuporta ko sila mga local artists. Ang mga local artists nila, suportahan na natin ang mga local na nagkasuporta pag sutuha. Ha? Dito kalimutan. Ha? Pagbalik. Naragyapon ta sa D-Dike Bar and Restaurant. Salamat kay das D-Dike kay gitagaan tag opportunity sa tuwang event ng Gabiuna sa Terapunto Festival. Sabi nito kalamatan, Inshallah Valencia Enterprises nga permito nga po nagpaluyo sa tuwa bay. Sinamak sa lumad. Nakabot na ba si Munoy? Abot na si Bro Munoy bro. Wala pa. Going. Okay, going na. Itong mga tropa sa death crime, going na sila. Salamat na to si Kuya Dina ang nasa pang Soundpick area. Salamat kayo ya sa karming pagsabot sa mga sa mga iyon. Thank you kayo ya. So mga brother din na sa Pi Omega Sigma nga nasa tong entrance. Thank you guys ni mga brother. Kung mga kauban na ako, gikan sa Medidas Medical Center. Salamat sa suporta. Mga tropa na to, mga hip-hop local, mga OGs. Salamat sa inyong tanan. Sa lahi-lahi ng tawag palbay. Mga tagsa-tagsa ka, mga frontman, salamat sa inyo ang pagbisita pag-anita rin kami gibuna. Okay, hindi ka maglangan! Gikan sa kong to! Ikang propeta ng tula, Valencia, Cribs, magsapa para kay Parak. Yo check, shoutout sa akong mga tropa diya, barak diya, Kabilinsya, mga tropa na diya, mama, tabi ng taga Matikas. Wala na. Gikan sa kong wala! Ikang magpangantukan bukid noon, magsapa para kay MK Damage!
Shout out ko sa Tananday. Bila ka dyan po, riders. Okay na? Yeah. Twin na mo? Yeah. Okay. Nag-sampot na sila kin sa mauna. So, gipili i-damage siya sa mauna. Okay! Unang banat para kay MK damage! Round 1 game. Real packs. Literal nga mo patay ni akong mga bala. Pag ako nakapulgir, di ni madotlan sa imong mga bara. Oo, gahi ka, pero mas gahi akong mga sit-up sa imuha. Ay sa, di makagahi. Hambog raman ang literal sa imuha. Round 1 game. Real talk. Nag-send pa ning video ning bataa. Para unsa, magpaila ka sa imong pagkabataot or para ingnon ka nga gahi. Naman ka to'y pangamot. Basin siyang kalagot, wala na nagamit yung pangamot. Kaya makaon lang ng pride, matay. Impas yung kas pangamot. Pero ako'y labot. Para na sa walang isip. Hindi mo ba naisip? Nga mekanik, imong kaatbang, metal ginakaon. Isang pag-iron imong pest. Kaya tika malamon. Ayos bang sit up? Nagkuhan pa ning bata. Kay gusto daw magpa-sit up. Basi gusto ka magpa-sit up sa kilid. Inmax na sit up. Time. Dang! Mala Nmax na sit up. Fuck, man. Ug karon, nagtagbo na jud ang imong ginagusto. Sige ra jud kag ingon ni Paradox na kita ra jud duha. Nagsapo na ta. Karon, round 1 game. Inyo nang masaksihan ng estudyante nagikan pa sa klase og naniudto sa 11 og nilagapak na dire para mong bunog og adik nga MC. Ay katawa-tawa diyan Macbars. Pero may pangutana nimo ba? Kanong naman ka dire? Hindi man ka bagay dire, ikaw kusog ka mag-pop-pop ay rap unyang rap di ganahan sa imuha. Usa ra jud akong maingon sa imuha karong gabi una. Pase kay wala na ka sa klase. Itaas ang mga kamot o gatuo mong gasuyop ni siya. Itaas. Di sila gatuo, gasuyop ka. Kita sa mata. Tapos, karong gabi una, makita na nimong di ni basta-basta na pagkabata. Makita na nimo sa porma. Wala di ka pareha, di ba? Ug karon, wala na ko'y malinya. Kaya freestyle ra ko ha. Pero dili. Kaya basig magtuo sila na anak kong speaker na piling gahi. Pero dili. Nawala na ako sa mga linya. Pero dili ko matchok ha. Ingani kagahay ang mga freestyler. Pero gusto baka maigo sa akong mga bara. Ug karon. Joke ba? Time na sir. Yawa, wala yung mga linya ba. Pronto? Game na? Game na. It's Monis Barok Modula. Kung sa scatter ni Kadula, ako ang wild if, malaking tong sa tunga. Kada syagit buto, plus pin sa ulo. Ay super ace daw kalaban mo, na yung gusto, patunayan. Normal spin or buy bonus, parehas dili kadog. Normal na lang ng dula, o nga sa bonus na lang makadaog. Roque versus Roque. Mga tao sa ato, dili interesado, way pakidi maminaw. Mga dalunggan sarado, napa kong kalaban, way klaro, sumhan og paminaw, bisan pag mga hurado. Pag ako'y musalang, automatic, wag yapon sila ipay kay, saon taman atong niage, joke raman gud to, di man gud to ako. Nga, ikaw daog ka kay speaker, sa tunga igo raman to nag-scatter. Karon ko pasikati sa bisag unsa nga pamaagi, ipakita og unsa ka kasalbahis, dili kay mura kag badyaw nga bahog tae, bahog tiil, bahog ilok, wa ka gabae. Gusto raman ta kog dikit nga dula pero di gyud makaya kabaho aning bataa. Time. Gihatag na akong round 1 sa imuha ha. Kinakoy mga pangutana. Gusto daw ka nga mahimo na ako. Pero pag patrabahoon di ka kabalo.
Gusto daw ka na mumaayo sa mata sa mga tao, pero di ka kabalo mo respeto. O gusto man ka na mahimo na ako, dapat imong dala bugat ug solido. Dili mahutdan, dagan kay pundo, munay tubong taga baryo. Mauna ang akong kampo, kung mabaklay hilas kayo. Baong pasensya migo kung imong kalag kaya na akong madaro. Tapos ibutang na sa imong alimpatakan, na kini pangkaduhang battle nimo nakalaban. Ayaw kumpiyansa kay manira ni bang-bang, mga banga. Mong ayaw nagsaba-saba, kaya niya ng bata, batang buang na kaya mo padibag og mga adik na tigulang. Makatilaw ra kag kapsay pag ako mo patsok, bay. Mong ayaw saba-saba, bay, gamay kay kag utok, murag lagay nimong gabitay-bitay. Kay taod-taod na kay kong gutom maning duwa. Unta, makaangay ka sa akong mga gipangluto na mga letra. Basi gigutom ka, palihog na muna, para mabusog ka. Kisa ka brutal ka animal, sakit panis bugal-bugal. Makaangay jud ka ani sa akong pagkahay, pero sa akong pagkabata bay, pero timan di ko nimo mairok maong kalmahi ra diya kay ako ra ang iparok. Putang ina bisag pisot pagay mura na magsikinsa. Puryagaba wara bay unod ang mga tira. Maong ay nagkatingala kung itagat ti ka ani na liga. Ay di na din liga day festival man day pastilan. Tapos si Macbars nakaingon ganina. Dili na lang daw kay na ang iyang uyab. Dili na nakita na ko ang inyong kunbo ganina. Unsa man wato na dayon? Ha? Mao lagi na pasabot na. Wa jud koy labot sa muharang bisag pagtabang mong Macbars na muatang. Kay nakareload na nidaan mo kapa kapag hilabtan tirahan ti kag pabutan sa akong mga tira na akong mamara ang nakakaalam. Og nakakalkyo na nidaan ng mga headshot ang mga hugaw na tiil sa kalaban. Ug di ba ginatawag man ko nito bata dire sa tirapunto. Mo akong tindugan para imong maila na di ni basta-basta ang bata na nay kaalam. Time sir. Round 3 na. Gay, wala na gid ko nagkuan. Yeah. Pero di gid makaya ang kabaho aning bataa. Aya mo ani sa event nagligo daan to dalag toothbrush or mag-usap-usap na lang Tarsan kay imong lawas murag si Tarsan. Gusto ba kag pinagrabe nga hulo pinaswabe? Tan-awa unya si SJ. Oo, mekaniko ug proud ug di ko na ikaulaw migo. Matulo ang singot, mahugo ang kamot, pero ang gipakaon sa pamilya hinlo. Naong pagbilat ang inatay. Ito na. Tayo. Ano? Okay, round 3 na. Uy. Ikaw na gani. Nagakos mo kanon. Abi din ako. Og karaw na natas ikatulong hugna. Oras na para mapuluyod ko ni yawa. Unta imki damage, nagdala na lang unta kag panyo para ipahid sa imong mga luha. Kaysa kahait sa kong luwa, pati kalag di mo kayang mahiwa. Maong daga na lang mintaras wa paninigawas akong pagkasungayan. Kilain ko maglagot. Kabalo ka unsa mo maglagot? Mangulkog og lubot. Tinood na. Tangin na. Tapos, diri na. Shoutout sa imong ghostwriter nga nag-ghostwrite sa kuha sa una. Tangina ka. Mga adik. Mga hayop, mga adik. Sira. Gapiniling hawod sa social media unya pag-abot sa liga, mga chok na. Unsa man nangatukan mos bato? Ay limting dula na tos pangantukan. Unsa man to? Gihatag na nako sa imo akong round 1. Kinagsabot ta. Mong dili na nato kailangan magsyabo kay naatay tinuod na talento. Ug di na pud ako kailangan magsyabo para aktibo sa pagtapak diri sa entablado. Real talk na. Tapak men. Mong ikaw na siguro ang pinakabanga sa larangan o pinakabubo na rapper sa pangantukan. O palamunin pa jud ka sa imong inahan mo na ipasabot lami kay kapanitan. Di basta madungog nimong pangalan na Barak, tubong pinatilan bisag kinsa ang mukontra surbol na pamanditan. Pagbantay sa imong asawa kol kaya kuha ng tilapan. Lagi, anak ka manyak lagi, tunay. Tapos, tama na ni kung pagka-demonyo, edi na ni Mayo.
Gitawagan kong unidimi ganina para tambagan daw ni siya sa iyang problema na di na daw niya makaya. Karon pangutan-on di ka. Okay pa ba ka? Sa pangandoy nakatutok pa ba ka? Kay kabalo ka. Ang Ginoo mo tabang sa imo ug magsalig ka. Kanus-ang last time nga nagampo ka. Ganina ra. Bakakon ka. Sa langit nagpakabuta. Kay mahadlok man ka masilaw sa bisyo mo, malagarbo ka, tangina ka. Ayaw na palag sa akong mga abiso kay sa ingani na sitwasyon migo. Ako ra jud ang imong amigo. Ug dapat dili na nimo ni kuanon. Tinuod niya akong istorya sa imuha. Grabe nig mga anggal ning tawhana. About sa iyang mga pamilya na iyang gibiyaan. Ha? Tapos kung malipayon man ka nga nahuman ang imong gigama na tabanog nga nung wa nimo damha na di na ka makapalupad sa panganod. Tapos ug di pa ka sigurado bisita ang imong kaugalingon sa samin. Di ba ka sigurado bisita ang imong kaugalingon sa samin. Og nakasubaybay man ka sa tukar ni Unidimi. Gisugo ko niya para pukawon daw ka. Kay hapit na jud daw. Maong dungagan ra nato atong apag-ampo bisag minus ang tubag. Karon iabot sa tunga imong kamot ag ibulag. Hugti ang pagtuo na tanan ay kaluwag. Kung mang-usik man ang binhi na pay tsansang muluwag. Kung usikan ng binhi na pay tsansang muluwad. Sayop na ka, kung sasayop, rapulti ka, pukawon, dili pasuyupon. Isugod taga buntag kung napildi man gahapon ay ugat imong pagtingog, dili ka dali tumbahon. Kisa pagtigom ni mugluha ang mata na ay suba. Bugsayi ang kasakit, di ka pwede maguba. Kung magkalaw manghuna-huna sa kangiog magduwa. Imong ulo na'y bumbilya, ikaw mismo ang suga. Bisag halos kapakyasan na lay puro gipang tunol ag atras siyang realidad ikay dapat muduol paminawa ang tukar kung ikaw wala na bungol kay pitik sa tong kasing-kasing ang muhimo natog sukol. Yaw. Ay sa to. Judges. Yawa ni, alam mo na yawa. Yaw. Yawa. Parasa kayo ba? Yo, what's up? No, next. Kung giboto si Barak, two rounds. Round 1 is tabla to sila. Kaya medyo bitin lang ilang duwang kuan. Gibutang na to ng tabla. Pero sa round 2, okay nung tatukang kuan. MP damage, kapan lang is na bitin. Medyo na nakapos siya. So, sa third round, klaro kayo nga ang kwanto Barak. Kaya 2-1 ay tabla ko. Mapatang niya itong 3 para kay Barak. Yo, what's up? Mitsuya, ang round 1 nila kung gitabla kay buto ingon nino next bitin lagi kayo. Tapos ang round 2, okay nung tato kang intidamis ka sa burag. Nakulangan pa ko ba niya kang Barak. Nasa kumidya. Tapos yung round 3, real talk ay siya. Mangyatag daw kang Barak. Simple rhyme dahil ako na gibuto si Barak. Round 1 gibuto na ko si MK Damage ba? Gibuto na ko siya. Pero sa round 2 o round 3 gibuto na ko si Barak kay sa iyang katong iyang anggol nga shabu nga talento. Dili na to kinanglan og shabu para magamit ato ang talento. Ana gyud mga bay. Palayo ta sa bisyo. Dayon sa round 3 katong Unidimi nga reference mo to Barak. Boto sa itong judges by 3-0. Magsaba para kay Barak. Salamat sa mga major sponsor. Kalinaw Local Brand PH, Hope Trades, Inshallah Valencia Enterprises, Sinamak sa Lumad, naragyapon tas tong pinyo sa Didaik Bar Restaurant. Daghan matag mga performance nga mo sunod karong programa
sa Tirapundo Festival. Standby niyo mo din ha. Karon na to ang paminawon ng usa ka awit kung sunata o higala gikan sa mga tuka gikan sa 8717